Og daw nang naabtan sa usa ka pamilya ang ilang panimalay kinsa padulong unta nga maglubong sa ilang namatay nga miyembro sa pamilya. Sa paghinabi sa DXDCR Mandawa kang Fire Officer 2 Jarisaya Pizaras ang investigador sa Bangoy Fire Station, gibutag niini nga gipanagiyahan ang maong karaang balay nga duha ka andana ni Mr. Anastasio Milan ning nimutang sa may Bulton extension ning atong syudad sa Davao. Subay sa gihimong investigasyon, electrical short circuit ang gilarntaw karon nga hinungdan sa sunog pasado alas 12 sa udto og gideklarang far out alas 12:55 sa udto. Ning ibanabaan nga moabot sa 300,000 ang damyo sa maong sunog. Sa isa ni Pizaras nga ikaduhang andana sa balay nagsugod ang kalayo diin adunay nakit ang gibiya ang mga nakasaksak ka charger sa cellphone kung asa posibleng nagsugod ang kalayo. Nasaron nga walay tawo sa mga panimalay human nga padulong ang tibok pamilya sa sementeryo sa paghatod sa lubong sa usa sa ilahang mahal sa kinabuhi. Gikumpirma sa opisyal nga walay natalang casualty gawas lamang sa hybrid nga binuhing iro sa nisgutan nga pamilya. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyo Man Kirby Manzon, Tatak Arimen.